Alagar mo ning patong tambal. Lagi. Lagi. Okay. Warta. Masam-sami. Pira sahod dya, kwartalatan. Nih, balik-balik. Aku bangko. Next. Saka Bukin ako muna. Sal. sige, kita riyam, sakla. Magano? Narurutak ay kwarta ay. Kimutan. Sala, sika lah. Sakla. Lagi magano, itupat mo. Sal, Akin na uy ay, katong pinurani Kasi santa ka. ka. Amon, ay lewa. Kamasaol, may bisa labatan. Napasar na. Gunggunam. Sige, dali. Sakla. Wala mo. Dugala. Ipagalaw mo yan, ibagam dugala. Sige, wala siya. Wala rin 1,000. Masibag ka mong pagalaw yan, tama na yun. Nyam. Gana nalo dyan sa libo ay. Pala, siya la. Mangga ko, mangga na kwarta. Apa-apa. Aki, pati agad bukoy. Yung pala ba? Ay, sorry. Gunggunam tad. Bali-bali. Pati lamang, na eh. Saan sila? Pwede ang talal gabay mo. Hindi, kulo ba eh. Nalilo mo ah. Nakamasaol. Sige la, sa sumantul. Ito ka malaya, siya lang. Gawa ya. Ay, mangga sa gabay ko. Hop, hop. Hop. Siya lang. Ito eh. Ako nilinguan. Dugala lang po dito ka lang. Makalastog ka. Gaya nalo sa lipod jay. Hindi, ulit. Alagar mo ning patong tambal. Tuturubla lang ko. Ay, Salamat. Patong tamno kaya damo ni alagar mo patong ani timalo ni Jay oy. anta la, prediction ko la. Prediction mo to kasi ken. David. Rudy Baldwin. Baldwin. Talibo. Mangga. Talibo. Ay age. Sige, pagpagin sa pa ha. Bilang may talom. Ah. Sisibukan mo amo? Sisibukan mo. Ang gilata na magsisibuk ko. Ang kusirin. Hindi magano. Ako, dali. Tupin mo dito na dali na. Patalo kayo. Yung pagaw ko ko ay. Ano ba ko mo? Ay hindi, ari na. Uring lawari. Uring, mamatag sa libo. Sinibukan mo lala mo. Bastos ka mo. Pagka dyan masaol. Nung mampagalaw ka, kamasaol. Ang kamasaol, George. Bulalo nyo. Kim-kim-sim ka dyan. Wala yan. Sala. Salibo ko mo, salibo. Salibong dakmag, gamay mo. Salibo. May bandit na masola ba? 500. Salibo yay, 500. Wala 2,000 ko. Ah, maglilinggisan, naturok timan tangi. Turong kong kutan. Sige, kalamalastog, siya lang. Kalamalastog, siya tulungan siya. Ade, uli. Sige po! Uli. Tali ko masama! Ano ka mo? Ang kama, ligo! Apatik ko, tanay eh. Nga po man, tanggap mo yung pakatalom. Talibok. Ay, di. Caklah. Ano mo? Hop!
Uring. Sami. Uring. Sino nga eh? Uring ni. Kamasaol, George. Ano, ring ay, muti ka akong data. Uring. Kamasaol ni. Kamasaol. Sunda ka. Uring. Mampagalo kayo. Aki yung taga sa pagkatalo yun. Sige ah. Gusto niligaw ah. Tan. Kaya papagalaw, tan nyo, masaol kayo, kaya papagalaw. Maluko. Maluko salam. Talo pa kay Maluko. Maluko tanay, bobo. Ato tanay. Ay, sampalo. Bobo, sampalo. Sampalo ko nun, sige. Maluko kulay pink. Maluko. Ata may kulay pink. Singa. Aman eh, may kulay pink. Ay, dali na. Maluko. Ugali man, maluluko ka kay tuo. Sige lang, magbayag ka. Natalo ka. Uy, 500 lang. Salamat. Ato, pilatan ko. Wala 500, nanganamot tanay. Akang papagalaw na ka manalo. Pila mo, paano nakulong ka? Pilatan ko. Agamang ko ni pila, tibibil mo ay, gabay mo. Basigan ko minsan tan. Napilatan. Sibuk-sibukan mo. Uy, 4 mil George. Ano mo pa? Dagkal iwa dyan lupa kayo. Dalagat naman ko siya. Bal, daday sa dasi ka. Ano pa? Ang kumasaol! Ano man kayo? Nabila ka. Sala. Sasaki lang siya libo. Inaray. Ang kalikwan na bala, pati ko sa taloy. Mangga doon eh. Masarap tayo mangga natin eh. Meron sa manal mo. Doy, sige lang. Ayaw, di ma. Ano ito? Di ba lang eh. Kumurinyas. Makurinyas ini. Sa ulalaya mo. Okay na. Ni, uring. Uring? Ay, arina, ingkagamad siya, uring. Kimurinyas ulit ma. Sa kanan mo. Imuring niya tuloy. Kimurinyas. Sa pala eh. Sige, sige. Bawian niya, sige. Huwag na lang ikorta. Ayaw, di ma. Kanding mo na yan, sige, dali. Ipuranis mo. Alaw na unya ay. Karga mo lupa unya ay. Ay, dali na, siya lang. 5 dalong ko na Dali, rin. dali na, bagay mo na yan. Oy, maloko. Maluko ni. Arina. Maloko. Arina. Maloko. Arina. Maloko. Arina. Maloko. Maloko. Teni mo. Maluko ka lang. Ayaw, di ma. Huwag na ikorta. Patilak mo.